Special greetings sa tanang mga regular nga tigpaminawan sa atong panagsibya dinhi sa kahanginan ug espesyal usab nga pagpanimbaya sa akong 98 years old nga lolo nga si Lolo Isabelo Lauri Sr. ug sa akong 79 years old 75 years old nga nanay nga si Nanay Kunsing nga naminaw karon. Alang sa pagpamalandong sa pulong sa Ginoo niining takna, please turn with me to Isaiah chapter 50 verse 2. Once again, Isaiah chapter 50 verse 2 ang giingon dinhi, hamubo ba ang akong kamot nga dili kini makatubos? O wala ba ako'y gahom nga muluwas? May the Lord bless the proclamation of His word at this moment. Now, sa atong pagpamalandong niining pangutana ni Isayas, pangutana nga naghatag kanato og paghupay, gipaatubang kita sa dili gayud malalis mga kaigsunan nga common kaayo, bisan pa og common pero destructive kaayo nga espirituhanon nga sakit nga nakapanakit sa kalag sa tawo. Kining espiritu sa discouragement, espiritu sa discouragement. Kining nahugno ang imong kalag, nahugno ang imong kasing-kasing. Kung i-analyze nato ang kondisyon sa mga katawhan, sa huna-huna sa mga tawo, clinical wise, ug makita nato kini sa mga dili magtotoo, bisan pa man gani sa mga katawhan sa Ginoo sa sulod sa iglesia, atong madiskubrihan mga kaigsunan nga ang mga tawo nagpadayon gayod or do na gayoy tendency nga mura og mulangoy sa mga huna-huna nga makapa-discourage kanato hangtod nga ang ngit-ngit kaayo makaparalisar nga kaguol mo kuyanap sa tibuok natong huna-huna. Ug atong tanawon, kung atong i-analyze, magsugod kini sa gamay hangtod nga magkagrabe ug magkagrabe gayud kaayo kini. For example, magsugod kini sa mga problema, sa mga trial sa kinabuhi, and then ma-realize nato ang atong guilt nga kita sad-an atubangan sa Dios. Unya muagi kita sa period sa spiritual dryness. Karon imbis nga atong dad-on dayon sa trono sa grasya sa Ginoo, kini nga mga pagsulay, kini nga mga trials, ang tendency sa mga tawo mutan-aw sa ilang kaugalingon, mutan-aw sa ilang pagbati. Ug mulangoy na gayud sila sa ilang pagkahugno sa ilang kasing-kasing ug huna-huna hangtod nga na-discourage na gyud sila. Discourage na gyud kaayo sa nga tanan. So, labi na kung mahuna-hunaan ug mahinumduman nato ang atong mga kahuyangon ug ang atong mga sala sa nangagi. Ang huna-huna dali kaayo nga mawad-an og paglaom. Ug unsa man ang resulta niini mga kaigsuunan, sama sa gikaingon ko na kaganina, discouragement. Ang discouragement mo resulta kini sa melancholy. Ang but pasabot niining melancholy, hugno kayo ang imong kasing-kasing huna-huna. And then ang melancholy, mugahi pagayod kini og samot hangtod mawad-an na ikaw og paglaom. Ug kung mawad-an na ikaw og paglaom, doon na nagayod ikay tendency nga maminaw sa bakak ni Satanas, sa hunghong ni Satanas. Muingon si Satanas sa imong kasing-kasing huna-huna, wala nay paglaom ang imong kahimtang. Miundang na ang Ginoo kanimo, wala nay kaluwasan alang kanimo. Karon mga higala, kinahanglan gyud ninyong madunggan sa pagsugod pa lang niini nga pamalandong nga adunay awtoridad gikan sa pulong sa Ginoo. Ang ebanghelyo sa atong Ginoong Hesukristo nag-awhag kanunay sa usa ka makasasala ug sa tanang mga katawhan sa Dios nga mulaom lamang gayod diha sa Ginoo. Usbon ko, ang ebanghelyo sa atong Ginoong Hesukristo, ang imbot pasabot sa ebanghelyo maayong balita, nag-awhag sa tanang mga makasasala ug bisan pa sa mga katawhan sa Ginoo nga mulaom lamang gayod diha kaniya. Ang imong kondisyon, ang imong kahimtang higala, posible nga bugat kaayo ang imong nasinatian karon, pero dili kini desperado. Ang imong kalag, posible nga naalarma gayud og duro, nahagit gayud og duro, pero dili kini ingon og hilabihan kadako nga dili mahimong pagaluwason or dili mahimong tabangan sa Ginoo or i-rescue sa Ginoo.
Posible nga ang tawo mupakyas sa pagpakita kanato og kaluoy ug mupakyas sa pagtabang kanato apan kung unsa man ang imposible sa tanang mga binuhat kaya kining buhaton sa atong Ginoo, sa atong magbubuhat. Sayon ra kaayo niya kining buhaton gumikan kay gamhanan siya nga Dios. Now, matikdi mga kaigsuonan nga ang Ginoo na gyud mismo mao ang nakigistorya sa mga katawhan, labi na kadtong mga na-discourage na gyud og duro nga wala nay paglaom. Wala kita gi-address sa Ginoo or gipakig-istoryahan nga adunay cold logical disdain, miistorya ang Ginoo kanato, miduol siya kanato, nakig-istorya siya nga aduna gayoy pag-apilar sa atong panabot ug sa atong konsensya. Ang giingon sa Ginoo kanato karon, ang iyang giingon, hamubo ba ang akong kamot nga dili kini makatubos o wala ba ako'y gahom nga muluwas? Busa mga kaigsunan atong examinon kini nga pangutana sa Ginoo ilalom sa tulo ka major nga mga parte sa atong pamalandong ug magampo kita nga ang balaang espiritu mao ang mupahid, mo-apply niini nga kamatuoran sa atong kasing-kasing nga posible nga nabugatan ug nahugno ug nawad-an na og paglaom karon. Adunay tulo ka bahin ang atong pagpamalandong. Una, the sufficiency of sovereign grace. Igo na ang soberano nga grasya sa Dios. Ikaduha, the unchanging power of the covenant. Ang pakigsaad sa Ginoo kanato walay kausaban, walay paglubad. Ikatulo, the sinfulness of limiting the Holy One of Israel. Sala gayud kaayo higala kung atong limitahan ang atong Dios, ang gahom sa atong Dios. Ug hinaot nga tabangan kita sa Ginoo sa atong pagpadayon sa pagpamalandong niining taknaa, magampo una kita. O dear Heavenly Father, salamat kaayo niini nga kahigayunan nga imong gihatag kanamo nga makapamalandong sa imong pulong ug among gipangayo ang pagpanglihok sa balaang espiritu nga mulihok sa kasing-kasing ug hunahuna sa tanang mga nakapamati sa pagbatbat sa imong pulong karon ug among gipangayo o Dios tungod kay i-upload kini online nga daghan kayo ang makadungog niini aron sila makasabot sa kamatuoran ug mudangat kini sa kaluwasan sa ilang kalag ug paglig-on sa pagtuo sa tanang mga anaa na diha kang Kristo. Salamat o Dios. And this we pray in Jesus name. Amen and amen. Mudangat na kita sa unang punto. The sufficiency of sovereign grace. Igo na ang grasya sa Ginoo. Alang kini sa usa ka makasasala nga nahigmata. So, una sa tanan mga kaigsunan, nakig-istorya ang pulong sa Ginoo sa tanang mga nahigmata na gumikan sa ilang sala or nahigmata na mahitungod sa ilang sala, gipukaw sa balaang espiritu. Gumikan kay ang balaang espiritu lang ang makapukaw sa kasing-kasing uhuna-huna sa mga tawo sa kamatuoran nga sila makasasala gayon. I mean, tanan mang mga tawo moangkon nga makasasala sila. Wala gyoy tawo nga mobalibad ni ana bisan pa katong gibuutanan kayo sa iyang kaugalingon, magpanuko kunuhay pero moangkon ra gyud gihapon nga makasasala siya. So dali ra kaayo ang pag-angkon nga kita makasasala. Pero kining gitando gayud ikaw sa balaang espiritu nga nakita gayud nimo nga atubangan sa Ginoo, nahailalom ikaw sa tunglo kapungot sa Dios gumikan sa imong pagsupak sa iyang balaod. That is something nga ang balaang espiritu lamang ang makahimo sa pag-abli sa mata ug sa kasing-kasing sa mga tawo. Mao kini ang testimonyo ni Apostol Pablo sa Romans chapter 7. Niadtong wala pa siya tanduga sa balaang espiritu, gibuutanan kayo siya sa iyang kaugalingon. Buhi siya sa iyang pamati, pero niadtong nabati niya, nakita niya ang gibug-aton sa iyang sala at tubangan sa Dios. Namatay siya siyang pagbati ang buti pasabot, nawad-an na siya og paglaom, dili gayud dai siya makaluwas sa iyang kaugalingon. Ang iyang pagkabuutan walay pulos, walay mahimo aron maangkon niya ang pabor gikan sa Dios. Now this is something nga ang balaang espiritu lamang ang makapanglihok sa kasing-kasing ug hunahuna sa tawo. Higala kung nabati na nimo kini nga naminaw ikaw sa pagwali dinhi sa kahanginan and for the first time sa imong kinabuhi
natangtang ang himbi sa imong mga mata. Nakita nimo ang imong pagkamakasasala, ang pagkahugaw sa imong kinabuhi sa nangagi, nga wa gayud nimo kini makit-an kaniadto. Na-realize nimo, naamguhan nimo nga grabe di ay kaayo ang imong sala batok sa Dios, batok sa mga pasidaan sa ebanghelyo, batok sa mga pagtandog sa balaang espiritu sa imong konsensya, ug batok sa mga panaad nga imong gihimo kaniadto. Ang tawo mahilig kayong manaad, labi na kung adunay problema nga moabot sa iyang kinabuhi, musaad. Grabe, balaknon pa kayo nga mga saad nga, Lord, kung tangtangon lang nimo kining akong problema, mangalagad gayud ako kanimo. Pero sa dihang natangtang na ang problema, sa grasya sa Ginoo, nakalimta na ang Dios ug magkinabuhi na nga murag walay Dios. Ug naamguhan nimo karon higala nga grabe di kaayo ang imong salaod atubangan sa Ginoo. Your entire existence now appears to your awakened mind. Nahigmata na ang imong hunahuna nga grabe gayud di kayo ang imong pagsupak batok sa labing gamhanan nga Dios. Ug nabati na nimo ang imong guilt, ang imong pagkasad-an, ug nasabtan nimo nga insakto lamang gayod nga ikaw nahailalom sa tunglo ug kapungot sa Dios, gumikan kay misupak ikaw sa balaod sa Dios, ug naulaw ikaw bisan pa sa paghangad sa langit, paghihat sa langit, pagtawag sa Ginoo, gibati nimo ang tumang kaulaw. Ug ikaw naglingkod diha sa imong miserable nga pagbati, ug si Satanas nga tigpasumangil sa mga kaigsuonan, abti kaayong muhunghong sa imong dalunggan. Ug hibalo ka ba kung unsa ang ihunghong ni Satanas sa dalunggan or sa hunahuna sa mga tawo nga buot niyang pasakitan? Moingon dayon si Satanas, og wala na, finished na ka. Wala na'y pulos ang imong pagpaningkamot, dili gayod mo pakita og kaluoy ang Ginoo sa susama nimong hugaw ug tigpakaaruning nun nga makasasala. So, andam na ikaw nga mulangoy sa imong pagkahugno, sa imong pagbati, sa discouragement. Basin og naghuna-huna ikaw nga wala na gayoy susama pa kanako sa pagkadautan, nga nakakaplag og kaluoy. Kaluyan pa ba gayod ako sa Ginoo? Perhaps muingon ikaw kanako, Pastor, dili raman ang akong mga sala sa nangagi ang nagpalisang nako. Ang kamulong gayod nga kahimtang sa akong kasing-kasing. Ang akong kasing-kasing gahi pa kaysa bato. Bugnaw kaayo kini ug walay pamati nga bisan pa ang kamatuoran sa eternidad, murag walay epekto nga ri kanako. Ang akong hunahuna nagtabok-tabok ra gikan sa usa ka kalibutanon nga bisyo ngadto sa lain pang mga hugaw ug kawang nga mga butang. Ug ang pinakagrabe sa tanan, nabati paghihapon nako ang paghigugma sa akong mga sala, dawaton pakaha ko sa Ginoo. Mao kini ang ihunghong ni Satanas kanimo higala. Well, paminaw. Paminaw, gumikan kay adunay paghupay gikan sa pulong sa Ginoo niining taknaa. Ang imong kahimtang higala, common ra kana nga nasinatian sa tanang mga katawhan nga nahigmata sa tibuok kalibutan. Ang imong nasinatian karon nga kabug-aton sa imong kasing-kasing hunahuna, pagpanglihok kana sa balaang espiritu. Pero ang imong reaction normal ra kana kung wa pagyud nimo masabtan ang himaya sa ebanghelyo nga ang kaluwasan dili kini resulta sa imong pagpaningkamot, kundili grasya lamang gayud kini gikan sa Ginoo, pinaagi sa atong Ginoong Hesukristo. Si Satanas abti kaayo nga mulitag kanimo. Pagbantay, basin og nakumbinser na ikaw ni Satanas nga mututok sa imong balatian, mututok sa imong kahimtang kaysa sa omnipotente nga physician, kaysa sa gamhanan kayo nga doktor sa atong kalag. Well, paminawa ang hagit sa Ginoo sa imong pagkakulang sa pagtuo. Miingon ang Ginoo kanimo karon pinaagi sa iyang pulong, unsa imong pagtuo nako? Nagtuo ka ba nga hamubo ang akong mga kamot? Nga dili kini makakabot sa pinakalalom nga bungaw sa imong kahugaw? Gahuna-huna ka ba nga ang akong makatubos nga kaluoy limitado kaayo, nga
imong mapildi kini nga ang sala makapildi niini mao kini ang gihunghong ni Satanas kanimo higala. Mugani nga kung paminaw nato si Samuel Rutherford, iya kining gisulti sa tawo nga nabugatan kayo sa iyang sala nga murag wala na gayoy paglaom. Miingon si Samuel Rutherford, imo man gong gisukod ang kaluoy sa Ginoo base sa imong pananaw. Ug tungod kay ikaw limitado, makasasala nga binuhat, gahuna-huna ka nga ang grasya sa Ginoo limitado usab sama kanimo. Higala, itugyan ang imong kalag ngadto sa dagat sa iyang libre nga grasya. Ang imong mga sala mura og taas kaayo nga mga bukid apan ang iyang kaluoy sama sa dagat nga dili masukod nga makatabon sa pinakataas nga tumoy sa bukid nga wala gani gagmayng balod. Mo kini gihupay ni Samuel Rutherford sa usa ka tawo nga nabugatan kaayo sa iyang sala nga murag nawad-an na og paglaom. Now, i-consider kini nga ilustrasyon mga kaigsunan. I-picture ang usa ka tawo nga nahulog sa lawom kaayo nga bungaw, nga nasamdan siya, nabunol ang iyang tibuok kalawasan, niya wala siya'y katakos nga mo saka aron muhiling kawas sa iyang kahimtang nga nahulog siya sa dako kay nga bungaw. Now, posible nga mawad-an siya og paglaom, unya muhilak siya, unya mo conclude siya nga wa na gayud kayo ko'y paglaom, wa na gyud ko'y paglaom gumikan kay dili ako makakatkat. Pero wala man nag-agad sa iyang kusog ang iyang kaluwasan, nag-agad kini sa tawo nga mihulog og pisi aron siya bitaron ug aron siya makahiling kawas gikan sa bungaw. So wala kini nag-agad sa iyang kusog kundili nag-agad sa kusog sa mga tawo nga adunay pakabana nga muluwas kaniya gikan sa bungaw. Ingon niini ang atong buhi nga Dios. Ingon niini ang kaluwasan nga libre. Gihatag kini sa Ginoo nga libre sa mga tawo nga nakasabot nga dili gayud sila makaluwas sa ilang kaugalingon, nga wala sila'y gahom sa pahiling kawas sa ilang kaugalingon gikan sa bungaw sa ilang sala. Si David gitabangan sa Ginoo gikan sa iyang kalisdanan. Si Jonas gitabangan sa Ginoo gikan sa tiyan sa dako kaayong isda. Ug ang kamot sa Ginoo wala gayod namubo nga dili siya makahimo nga mukabot kanimo higala aron ikaw iyang pagaluwason. Now, mudangat kita sa ikaduhang punto. Ang dili mausab nga gahom sa Ginoo ug commitment sa Ginoo sa iyang pakigsaad. Alang kini sa mga magtotoo nga nahulog sa sala nga murag gidula-dulaan ni Satanas nga nawad-an na usab og paglaom. Ang pulong sa Ginoo kining atong teksto karon nakig-istorya usab kanimo igsuon isig ka magtotoo diha sa atong Ginoong Hesukristo. Ang imong mga pagsulay nga nasinatian, ang imong mga kalisod, dako gayud kaayo og nagkalain-lain. Ang imong kabug-aton, basin og bugat kaayo sa nga tanan. Unya ang imong kasing-kasing nahuyang og puno sa kahadlok. Unya wala ikay nakita nga kahayag sa imong ugma ug andam na ikaw nga musurrender sama sa gibuhat ni David ni Jacob nga miingon nga kining tanang mga butanga batok kanako. Misurrender na si Jacob basin og mauusab kini ang imong gibati karon igsuon. Now niini nga mga grabe kayo nga mga kahimtang ang atong Ginoo nakig-istorya kanimo pinaagi sa iyang pulong aron matambalan ang imong pagtuo nga nahuyang. Ang giingon sa Ginoo sa atong teksto sa Isayas kapitulo 50 bersikulo 22, hamubo ba ang akong mga kamot nga dili kini makatubos? O wala ba ako'y gahom nga muluwas? Of course, rhetorical question kini. Ang pasabot ni ining rhetorical question, usara gayod ang tubag, obvious kayo, tataw kayo ang tubag. Ang tubag dakong dili mubo ang kamot sa Ginoo. O dili siya nagkulang sa gahom aron dili siya makaluwas kanimo. Gumikan kay ikaw anaa sa kalisod, gahuna-huna ka nga nausab ang Ginoo, ang atong Dios walay kausbanan. Ang iyang gahom kaniadto karon ug hangtod sa kahangturan susama ra higala ug igsuon.
Matud pa sa Malakias Kapitulo 3 versikulo 6, ang giingon dinhi, kay ako mao ang Dios ug dili mausab. Busa kamo nga mga anak ni Jacob, wala napuo. Praise God. Dalaygon kayo ang atong buhi nga Dios. Nabasa nimo sa balaang kasulatan ang katingalahan kayong gipangbuhat sa Dios sa daang tugon sa nangagi. Giluwas sa Ginoo ang iyang mga katawhan gikan sa Ehipto, iyang gipikas ang dagat nga pula, iyang gipagawas ang tubig gikan sa mala nga bato, ug ang mga leon iyang gipatakom, ang mga baba iyang gipreserbar, si Shadrach, si Meshach ug si Abednego gikan sa hudno nga nagdilaab sa kalayo. Now, ang gahumba sa atong buhi nga Dios, nakulangan or nakunhuran, nabawasan kung sa Tagalog pa, nga dili na siya makahimo sa pagluwas sa iyang mga katawhan sa bagong tugon. Namub-an ba ang kamot sa atong Ginoo, kamot nga milihok gayud og duro sa adlaw sa Pentecostes? Ang gahumba sa Ginoo nakunhuran, nakulangan sa paglabay sa mga daghan kaayong mga siglo. Dili gayod mga kaigsunan. Dili gayod. Wala gayod kini mahitabo. Sukad masukad. Musa kung paminawo nato si John Flavel sa iyang explanation sa mga katawhan nga nakasinati og mga kalisod o kabugaton sa ilang Kristohanon nga kinabuhi, ang gidiagnose ni John Flavel kining unbelief, kining kulang sa pagtuo or walay pagtuo. Matud pa ni John Flavel, ang unbelief o walay pagtuo or kulang sa pagtuo, hanas kaayo nga mo misinterpret sa probidensya sa Ginoo. Ginasabot niini ang mga kasakit nga mura og gisulat sila sa mapanimaslunon nga kasuko sa Dios. Nga ilang hunahunaon nga nanimalos ang Ginoo kanila. Apan ang pagtuo, kining faith, kining pagtuo, pagsalig. Ang pagsalig nagsabot sa susamang mga butang pinaagi sa kahayag sa krus. Ug nakakita nga ang kamot sa amahan mao ang nagunit sa bunal, ug ang kasing-kasing sa amahan nagmando sa tanang hampas. Higala, unsa man ang kabugaton ug kalisod nga imong nasinatian karon igsuon diha sa pagtuo, gikan kini sa mahigugmao nato nga amahan nga nagdisiplina lamang kanato ug nagbansay kanato aron kita mas mahimong mabungahon sa atong pagpangalagad kaniya. So, ang imong gihuna-huna karon kinahanglan gayud nga mapamatud-an kini gikan sa pulong sa Ginoo. Pero kung naghuna-huna ikaw nga sukwahi gikan sa pulong sa Ginoo, kinahanglan gayud nimo kini nga isalikway, ibalibag. Ang atong pagtuo kinahanglan magyud nga masulayan kung tinuod ba gayud kini. Walay Kristohanon nga wala nakasinati og pagsulay. Ang tanang pagtuo kinahanglan gayud nga makasinati kini nga pagsulay, makasinati gayud og pagsulay, gumikan kay ang pagsulay mo ra kini ang bugto nga pamaagi nga atong masayran nga dili mini ang atong pagtuo, nga tinuod gayud kini. Busa kung nakasinati ikaw og pagsulay, gisulayan gayud ang imong pagtuo ug pagsalig sa Dios, kinahanglan nga malipay ikaw. Gumikan kay ang tanang pagtuo kinahanglan gayud nga i-testing. Ug walay testing nga sayon kayo sa nga tanan, baday testing nga sayon kaayo. Di ba? Ang tanang pagsulay lisod gayud ug bugat gayud kaayo. But the good news is that sa atong pagsinati sa pagsulay, ang grasya sa Ginoo nagasustinar kanato ug nagatabang kanato ug gisilyuhan kita sa hamili nga dugo ni Hesukristo nga wala gayoy paglubad ug ang gugma sa Ginoo mo pabilin gayod hangtod sa kahangturan. And that leads us to the third and final point of our meditation this day. The sinfulness of limiting the Holy One of Israel. Sala gayod kayo nga atong limitahan ang gahom sa Dios. Kinahanglan nga ma-expose kini nga sala nga mura og gapahipi sa atong dughan, sa atong kasing-kasing. Sala gayod kayo nga atong limitahan ang gahom sa atong Dios. Kung ikaw mulangoy sa imong pagkahugno og discouragement, well,
Wala lang ikaw nagantos sa imong kalisod, higala, pero nakasala gayon ikaw batok sa atong buhi nga Dios. Nga mura og imong gi-testimonyo sa tibuok kalibutan nga ang Dios nagkulang sa iyang grasya sa pagtabang kanimo. Kung mulangoy ikaw sa imong discouragement, o ang Ginoo nagkulang sa iyang gugma kanimo, gipasumanginlan pa nimo ang Ginoo. Ang imong discouragement usa kini ka negatibo nga testimonyo atubangan sa isig ka magtotoo. Wala kini naghatag og pagdayeg sa atong buhi nga Dios. Mura og gatanom ikaw og duda sa kasing-kasing usab sa mga katawhan. So, unsa man gayud ang tambal kung kita makasinati og kabugaton og kalisod. Unsa man gayud ang tambal, unsaon man nato pagsugakod ang mga pagsulay, mga testing sa atong pagtuo. Well, kinahanglang muundang kita sa pagpamati sa atong kaugalingon. Kinahanglan nga muundang kita sa pagsalig sa atong pagbati. Kinahanglan nga walihan nato ang atong kaugalingon. Walihan nato ang atong kalag sa kamatuuran sa pulong sa Ginoo. Imbis nga tugta nato ang atong hunahuna nga mulangoy ug magpadala sa atong pagbati, kinahanglan nga atong awaton si Haring David sa Salmo 25 ug sa Salmo 86 nga giwalihan ni David ang iyang kaugalingon. For example, Psalm chapter 25 verse 6 and verse 11, ang giingon ni David diriyo, hinumdumi o Ginoo ang imong malumo nga mga kaluoy ug ang imong mahigugmaon nga mga kaayo. Tungod kay wala sila'y paglubad, sukad pa kaniadto. Tungod ug alang sa imong ngalan o Ginoo, pasaylua ang akong kalapasan tungod kay dako kaayo kini. Now, matikdan nato mga kaigsuunan ang argumento sa pagtuo ni David. Wala man miingon si David nga pasaylua ang akong kalapasan kay jutay raman kini Ginoo. Pasaylua gamay ra bitaw. No, ang giingon ni Haring David pasaylua ang akong kalapasan tungod kay dako kaayo kini. Ang rason nganong mihangyo gayon si David alang sa kapasayloan sa sala, ang rason gumikan kay nakita niya nga dako kaayo ang iyang sala. Gumikan kay dako kaayo ang iyang sala, oportunidad kini nga muhimaya sa Ginoo pinaagi sa dako kaayo nga kaluwasan ug kapasayloan nga ihatag sa Ginoo kaniya. Pero dili kini lisensya ha nga magpakasala kita og dako kayo aron masinatian nato ang dako kayo nga kapasayloan tuyoon nato. No. Gipakgang na kana ni Apostle Paul nga panghunahuna sa Romans chapter 6. But the point is, kung nabati nimo nga hugaw ka kaayo sa ngatanan, nga dako kaayo ang imong sala atubangan sa Dios, ang good news is that walay sala nga dili mahimong hugasan sa Ginoo ug papason sa Ginoo. Matud pa ni Christmas Evans, usa ka magwawali, ang iyang giingon, ang walay pagtuo mutan-aw sa higanting mga kaaway ug muingon, mura lamang kita og mga alisiw-siw sa ilang atubangan. Apan ang pagtuo mutan-aw sa labing gamhanang Dios ug muingon, ang mga higante nga mga pagsulay, mura ra og mga alisiw-siw sa iyang atubangan. But pasabot atubangan sa Dios. Ipalayo ang imong pananaw gikan sa monster sa imong problema ug itutok ang imong mata sa Dios sa imong kaluwasan. What an encouragement para sa usa ka igsuon nga nakasinati gayud og pagsulay sa iyang pagtuo. Well, unsaon man nato kini sa pag-apply sa atong kaugalingon. Balibara nato sa pagkonsulta ang atong pagbati. Ayaw og salig sa imong pagbati higala. Klaro kayo ang giingon sa Biblia nga ang tawo nga nagsalig sa iyang pagbati buang-buang. Dili ang pagbati mao ang atong saligan, ang Dios. Ang objective truth of the Word of God. Kaya ang atong pagbati mausab-usab baya. Sama sa hangin nga bisag asa ra hampas or bisag asa ra mo hampas. Ang pagbati nato usab-usab. Now, ibase nato ang atong kasiguraduhan sa dili gayud mausab nga saad sa Ginoo diha sa iyang pulong, diha sa atong Ginoong Hesukristo. Ikaduha nga aplikasyon, atong itugyan ang tanan natong kabugaton dayon ngadto sa Dios. Dili na kita maglangan-langan pa. Ayaw itugot higala or igsuon nga ma-accumulate
magkabugat ug magkabugat sa imong abaga ang mga pagsulay, ang mga negative nga mga hunahuna nga ihunghong ni Satanas kanimo, ayaw og itugot nga mahitabo kana. The moment nga ang pagsulay, pagtesting sa imong pagtuo mudangat nga kanimo, itugyan ka na dayon sa trono sa grasya. Ang giingon sa 1 Peter chapter 5 verse 7, itugyan ang imong mga kabalaka nga kaniya gumikan kay aduna siya'y kahangawa alang kanimo. Ikatulong nga application, itutok nato ang atong pagsalig sa mga kinaayahan sa Dios nga dili gayod masukod. Kinahanglan nga mututok dayon kita sa iyang gahom. Muingon kita nga bugat kayo ang akong pagsulay pero mas gamhanan ang Dios. Itutok nato ang atong mga mata sa iyang pagkamatinud-anon. Ang atong Dios dili gayod mausab. Ang kaluoy sa Ginoo walay sukod. Sumala sa gipadayag sa balaang kasulatan. Kinahanglan nga atong punon ang atong hunahuna ug ang atong kahadlok atong pahiran sa kamatuuran sa pulong sa Ginoo aron ang discouragement, ang despondency mahanaw. And finally, nakikistorya ang pulong sa Ginoo sa mga wala pa diha kang Kristo. Higala, ikaw peligro kayo ang imong giatubang karon. Tungod kay nagkinabuhi ikaw nga nahiilalom sa tunglo ug kapungot sa Dios, gigapos ikaw sa mga kadena sa imong sala ug nagmarcha ikaw padulong sa impyerno. And yet, the good news is this, despite sa imong rebellion, despite sa imong pagrebelde batok sa Dios, ang Dios nakig-istorya kanimo karon pinaagi sa iyang pulong ug naghatag kanimo niini nga pangutana. Hamubo ba ang akong kamot nga dili makahimo sa pagtubos kanimo? O wala ba ako'y gahom sa pagluwas kanimo? This is the same question, higala, nga gipangutana sa Ginoo karon kanimo. And the answer is obvious. Dili gayud hamubo ang kamot sa Dios nga dili siya makakabuot kanimo, ug ang gahom sa Ginoo wala gayoy sukod. Nga bisan pa og unsa kahugaw sa imong sala, kaya kining papution sa atong buhi nga Dios. Ayaw pagdudahi or ayaw og dudahi ang gahom sa Ginoo nga makaluwas kanimo. Iyang gipadala ang iyang bugto nga anak nga si Hesukristo. Gisunod niya ang kinatibuk ang balaod sa Dios. Ug iyang gihalad ang iyang kaugalingong kinabuhi didto sa cross sa Kalbaryo in a substitutionary way or isip kapuli. Bugat kayo ang hustisya sa Ginoo nga gibubo niya batok sa iyang anak on behalf of sinners like you and me. Ug ang mga kamot ni Jesus gilansang didto sa cross. Pero kadto nga mga kamot dili gayod mubo. Gamhanan kadto nga mga kamot nga kabuuton ikaw ug hikapon ikaw sa imong kahimtang karon higala. Ug pinaagi sa iyang pagkabanhaw pag-usab gikan sa mga patay. Nagbarog ang kamatuuran sa imong atubangan karon nga ang atong Ginoong Hesukristo gamhanan gayod nga muluwas kang bisan kinsa or muluwas ni bisan kinsa nga moduol kaniya uban sa pagpaubos ug musalig lamang kaniya ingon nga iyang bugtong Dios ug manluluwas. Paminawa ang giingon ni Charles Spurgeon. Ang giingon ni Charles Spurgeon, kung ikaw malaglag kini dili tungod kay kulang si Kristo sa gahom nga muluwas kanimo, ni tungod kay ang iyang kaluoy mubo ra kaayo sa pagkabuot kanimo. Kung ikaw malaglag kini tungod kay mibalibad ikaw sa pagduol kaniya aron ikaw makabaton og kinabuhi. Mao kana ang tinuod gayud higala. Busa nag-awhag ang pulong sa Ginoo nimo niining takna. Talikdi ang imong pagsalig sa imong kaugalingon. Talikdi ang imong gibuutanan kay ikaw sa pagtanaw nimo sa imong kaugalingon. Talikdi ka na ug itugyan ang imong paglaom sa atong Ginoong Hesukristo nga bugtong Dios ug manluluwas wala na gayoy lain. Pinaagi sa iyang pagkamatarong ug sa iyang kamatayon ug sa iyang dugo nga giula didto sa cross sa Kalbaryo, ang tanan nimong sala past, present ug future nabayran na, gibayran na ni Kristo pinaagi sa iyang dugo. Gawas gikan sa bilangguan
gikan sa prisuhan, sa pagkawalay pagtuo ug duol sa kahayag sa iyang grasya niining taknaa ug imong makaplagan, imong masayran nga ang kamot sa Ginoo dili gayod mubo, ang gahom sa Ginoo wala gayod nakunhuri, wala makuhai, ug ang iyang kaluoy mulungtad hangtod sa kahangturan. Ang giingon sa Isaias kapitulo 45 bersikulo 22, tutok kamo kanako ug kamo maluwas, tanang kinatumyan sa kalibutan, kay ako ang Dios ug wala nay lain pa. Now buhata kini karon dayon higala, kay base og ugma ulahin ang tanan. Magampo kita. Salamat o Dios sa imong pulong niining taknaa. Ug among gipangayo nga imo kining gamiton sa gamhanan kaayo nimo nga kamot o Dios sa pagluwas sa mga katawhan nga wala pa diha kang Kristo. Among gipangayo nga padayon ikaw nga magasustain ug magahupay sa imong mga katawhan nga nakasinati og pagsulay sa ilang pagtuo. Testings of faith. Walay testing nga sayon ra kayo. Ang tanang testing lisod gayud kayo. O labing gamhanan nga Dios, nangaliupo kami nga sa takna sa kalisdanan, takna sa pagsulay, abtik ang imong mga katawhan nga mutawag sa imong ngalan ug musalig kanimo, mutugyan kanimo sa tanan, ug ikaw bisan kanus apa dili gayud mupakyas sa imong mga katawhan. And this we pray in Jesus name. Amen and amen. Daghang salamat sa pagpamati sa pulong sa Ginoo. God bless us all.